Hi mga karon Bell, have a reflective Holy Monday to all. Ang uban karon magsugunog puasa. Puasa in the sense nga less lang ilang kanon, walay karne of course, og tubig ra sila. Nya kami di man mahimog tubig ra kay naman mi masakiton dire. So maglugaw ta nga puno sa nutrients. Nya naman mi bahaw mao akong lugawon. Di siya necessary nga magpuasa abi kay Holy Week kung makaya ra gid ninyo labi na naay mga senior citizen or mga masakiton or mga bata ug uban pang mga gutumonon kaayo ayaw gid pugsa og puasa. Sa mga need magpuasa sa bulsa, okay kay ni nga idea kay ngano ang usa ka cup makahimo nag usa ka kaldero nga lugaw nga makakaon na ang napo ka tawo or 20 ka bata. Pites kaini sa mga naitanong nga kamunggay di or uban pang mga utanon. Sige gid kaluwas among kagutom aning lugaw sa una kay butangan ra mo nag-asin wala na ilagong laing sagol or ang bahaw among butangan og tubig init ni asinan. Samtang koy ukay pa ta diri ato sang ilalahon ang lugaw porridge in English. Scientific name niya kay Avena sativa. Oats ang iyang kasagaran lugaw sa una. Huwag mong ismulin ang lugaw kay healthy sa ni siya, makatabang sa pag-manage sa cholesterol levels, makatabang sa pag-balance sa blood sugar levels, makatabang sa pag-support sa gut health, makaprovide siya protective antioxidants, makatabang siya weight management. Happy Holy Monday lunch everyone! Mga kinaron Gums!